mahingpit kamo ug mabalaan at tubangan sa atong Dios ug Amahan inig anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanang pinili niya. Sa katapusan, mga igsuon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinuon, mao kini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto ug karon. Sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi na pangmakapahimuot sa Dios. Kay nasairan naman ninyo ang among mga pangpahimumangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salamat ko, Lord. Inabot ka ng Ginoo, magdugong sa inyo. Sa may buntag sa tanan, may buntag tagbalay.